all-women team sa kapulisan sa Mandaue gibansay alang sa mga trabahoon sa field sama sa pagpahigay ng checkpoint. Subay sab kini sa pagtimaan sa Women's Month karong Marso. Ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may mipakitag labok kining mga babaeng pulis sa Mandaue City sa gihimo nilang exercise. Training og simulation kini nga gihimo sa mga babaeng police officers sa Mandaue. Sa senaryo, nagpahigayon og checkpoint ang ilang team. Dihang dunay mga nakamotorsiklo nga milihay na noon niini. Hinungdan nga gigukod na hinuon sila sa mga pulis tungod sa kadudahang lihok. Gipangpusasan ang tulo ka mga suspitsado nga miaksyon paglugnot. Sa pagrikisa og pagsusi sa motorsiklo, nakuhaan sila og armas ug ubang kontrabando. Armas! Items are being recovered from the suspects. Firearms, jewelry, and money. Sling bag! Ang maong exercise kabahin ra sa training nga gipasiugdahan sa taga-SWAT sa mga lady cops sa syudad. Alang kini sa usa ka pasundayag nga himuon nila sa Police Regional Office sunod semana subay sa kasaulugan sa Women's Month. Gikan sa 8 ka mga pulis nga milangkob sa team ngadto sa mga nagpakaron ingnong tulisan nga nadakpan pulos mga lady cops nga sakop sa MCPO. Proper handling gyud sa kanang pusil, paggunit gyud sa pusil kay syempre importante ang safety sa paggunit sa pusil para walay madihado. Proper ways of handling sa handcuff para dili mabuhi ang kriminal, madakpan jud nimo. Kaniadto may naumol na nga lady SWAT team sa Mandaue apan wala mapadayon kay nag-schooling ug na-reassign sa lain ang uban nga mga miyembro. Sa pagkakaron, matud sa labaw sa SWAT Mandaue, wa pa sila'y miyembro nga babay apan bukas sila niini. Kay matud pa, dili kabintahan usab ang abilidad sa mga babay sama sa mahimo sa mga lalaki. Akong nakita ang mga babay nga to nga abtik sila bugukod sa suspek ug paglanit sa ilang pistola. Dili magpawahi ang atong mga kababayan ani sa Mandaue niyo kung unsay mahimo sa lalaki, pwede sod posible mahimo sa mga babae. Kung mahinayon hinuon kining mao nga plano may matod sa kadagkuan sa MCPO nga moagi gihapon sa sub-sub nga training kining mga lady cops una pa sila mamahimong i-deploy sa field labi na sa tahas sama sa gibuhat sa taga-SWAT. May Pagpakita lang kini Nick sa Girl Power. Daghang salamat, Nico Sereno.